Ang ato ang very Pinoy nga attitude nga murag daghan jud ang mag-agad nga last minute magpa-enroll. Unsa may mga implications ni ini? Kay aron makahibalo og mapahibaw na sad natog balik ang atong mga ginikanan ug atong guardians nga unta no magpa-enroll na, because dako kayo og implikasyon ang enrollment sa ato ang pagpangandam. Una, kung panahon sa ting sugod ng klase, mo pa ipang-enroll, makabalda na siya sa paghatag og leksyon sa itong mga maestra. Another thing, kaning nagpa-enroll sugod na sa klase, wala ni namo ma-count sa ato ang basis for our determination sa atong number of teachers, number of classrooms. So, maunay basis aron matanaw pilay classroom needs, pilay teacher needs, and then mo na mo convert into ato sa Congress, mo na sa ilang basihan for budget purposes.